Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsoon karong Domingo ha, tunggi sa ulog ang pagkunsan sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles o ang Pentecost. Uguban sa itong mga tagsa-tagsa kakatuyuan, nining Santos nga misa, ato sa kining ihalad ng misa, pagpasalamat sa Dios sa mga naglain-laing grasya, nga iyang gihatad kanato, ilabi na ang gasa sa Espiritu Santo. O nini usab nga Santos nga misa, atong pangayoon sa Ginoo, nga unta kita magmadasigon sa pagbuhat sa atong mga naglain-laing misyon ni ining kinabuhia. Og sanglit kitang tanan, mga makasasala man, aron mahimo kitang andam o gangayan pagsaulog ning Santos nga misa, ato ang hinulsulan ang atong mga sala, atong pangayoon ang pasaylog kaluoy sa Ginoo. Kaluyon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
sa himaya sa Diyos samahan. Amen, magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayon na pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo. Kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo, nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may dahunog gikan sa langit, sama sa kusog nga huros sa hangin. Ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita silag daw mga dila nga kalayo, nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo, ug misulti sa nagkalain-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem, may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo, nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila, ug labihan nilang katingala, kayang tagsa-tagsa ka magtutuo, nagsultiman sa tagsa-tagsa kapinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong, miingon sila. Dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan? Dinhi kanato may mga taga-Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya, duol sa Cyrene. Ang uban kanato taga-Roma, nga mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, nga nakabig sa dinuhuan sa mga Hudiyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia. Apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan, mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang nawong sayuta. Daiga ang Ginoo kalag ko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo,
puno ang yuta sa imong mga binuhat. Kung imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila o mubalik ngadto sa abo. Sa imong pagpadala sa imong espiritu, magama sila ug mabago nimo ang nawong sayuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo, og malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimot unta kaniya ang akong isugilon. Maglipay ako diha sa Ginoo. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Corinto. Busa kinahanglan hibaluan ninyo, nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios, dili makatunglo kang Hesus, ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo, gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon, apan maorang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maorang Ginuoha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila kailhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usa ra ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu, ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Sekwensya. Umari ka o Espiritu Santo, ug ibanwag ang langit nung silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabos, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing masiga nga kahayag. Ikaw mao ang malipayng labing hingpit, sa kalag kalanong tamis, binating dinapit. Pahulayanan ka dinhi sa tanang kabudlay, sa kainit tigbugnaw, sa kagulanan tiglipay. O bulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing, sa imong katawhan nga kanimo nagatuo. Kung ang tao wala sa imong grasya,
kawadaan siya kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw, ang uga bisbisi, ugo niya ang tanang nasamdan, tambali. Ang nahisalaag tultuli, ang matiga humuka, ugang mabugnaon nga kalag inita. Ihatag sa nagtuo kanimo, ang imong pito kagasa nga sagrado. Gantihi sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Igasa nila ang langit nung kabulahanan nga nagalungtad hangtod gayod sa kahangturan. Amen. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Sa pagkagabi na ni atong Domingo nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak. O gitrangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Hesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti ni ini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya, si Hesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, ug unya gihoypa niya sila ug giignan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Maayong buntag kaninyong tanan o happy birthday. Ano nga tawa man mo? Ha? Dili sa na mo rason nganong nagpula. Karon mao ang Pentecost Sunday. O dili lang ni maingontang celebration na to sa pagkunsad sa Espiritu Santo, kundili
mausad ni ang pagkahimugso sa simbahan. Happy birthday. Nanubag na sila, wala sila mangutan, mga tawa. No mo ni pagkahimugso sa simbahan. Kay kung atong gipaminaw ang mga pagbasa, ilabi na ang atong ebanghelyo, sa wala pa mukunsad ang Espiritu Santo, ang mga apostoles, nagtinuod kanunay silang magtapok, mag-abot, magpaambitay sa ilang mga kasinatian. Pero asa sila magtapok? Adto sa usa kalawak og unya ilang trangkahan ang pultahan. Kay hadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudyo. Sa ato pa, wala sila'y kaisog sa pagwali sa maayong balita. Sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo, maunay naghatag kanilag kaisog ug kadasig. Migawas sila sa trinangkahan nga pultahan ug unya nagsugod sila pagwali sa maayong balita. Mauna nga giingon, maoy pagkahimugso sa simbahan. Ug ang misyon sa mga apostoles, nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita, misyon pud ni sa matag usa kanato. Dihay usa ka documentary film ni Joey Velasco nga tingali ang uban nakakita, alang sa nakakita ni review na nga gitaytulan og ang kambas ng lipunan, murag uban aning mga membro sa youth nakakita na niini. Katong nagpaint siya sa Last Supper, unya ang paintings imbis ang 12 apostles ang iyang gigamit kadtong mga bata. Ug unya, di na ako anon kay taas man kay tan-awa lang ninyo kang ni Joey Velasco. Unya alang sa mga saibit lang ni gamay, alang sa mga kanang anak nga wala na mag-atiman sa mga ginikanan, tan-awa lang pod ang kanang lumang paintbrush kang Joey Velasco gihapon na siya. Unsay common ni ining duha? Towards the end sa maong documentary film, miingon si Joey Velasco. Miingon siya. Samtang na malandong kuno siya sa iyahang gihimo nga painting. Nakaingon siya sa iyang kaugalingon nga daw si Jesus miingon ngadto samtang nagtanaw siya sa katong mga bata nga makaingon tang mga kung kita na pa may words pa sa less unfortunate, napamantingali kung napay words sa kanang gitawag to marginalized, murag mautog ito sila. Giingon pa nga samtang naghimo siya, nakaingon siya nga mura kunog ang Ginoo miingon kaniya. Ako na lang magyoy pirmi nga maghatag niini. Nagkinahanglan maghihapon nga ako maghihapon ang muhimo sa multiplication of loaves aron kining mga bata ang makakaon. Og miingon siya, mura kunog ang Ginoo miingon kaniya ug miingon kanato, kamo nasab. Meaning buhata nasab ang akong ginabuhat. Ug mao ni misyon nato mga igsuon, ang pagpadayon sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagpadayon sa misyon nga gisangon ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an o gisangon usab sa mga tinun-an kanato og padayon nga gitudlo
diha og pinaagi sa simbahan. Pagkanindot unta nga ang gasa sa Espiritu Santo mao gayoy magdasig kanato sa pagpadayon sa misyon. Usa ka higayon ni ana ning tambong ko og kanang ako'y ning assess ni Monsignor Ray sa kining confirmation. Mo na nga mo-quote ko sa iyang giingon nga kinahanglan ko nung magbantay ta. Kay kung ang Ginoo ning hatag sa Espiritu Santo, ang yawa sad kuno ning hatag usab og Espiritu tunto. No? Kung ang Dios ning hatag sa Espiritu Santo, ang yawa ning hatag og Espiritu tunto. Unya sa atong usamay kanini sa atong pagkamisyonero, sa atong pagsangyaw sa maayong balita, kinahanglan kanunay gid unta tang nga madasig, kanunay unta nga ma-inspired kita sa Espiritu Santo nga gikan sa Dios. Kay kung dili ta magmatngon, delikado ang Espiritu tunto maoy mugiya nato. Unya unsa may ilhanan kanang sa atong pagsangyaw sa maayong balita, kung ana ay mamati ka na to umahimot ang epektibo sa atong pagkamagsasangyaw. Ayaw gyud dayog huna-huna nga imo nang nabuhat tungod kay maayo kay kang musulti, maayo kay kang mupasabot, kundili pasalamati ang Ginoo kay maoy naghatag ni anang maong gasa. Kay kung di ka mo kuan gyud nga mo connect din sa Ginoo, delikado ang Espiritu tunto kay ngano man imbis ang imong pagka-epektibong magsasangyaw, mahimo kang mapaubsanon, mahimo na nung kang proud sa imong kaugalingon kung ang Espiritu tunto mo imong paminawon. Pero kung ang Espiritu Santo nga gikan sa Dios, magpahinumdum kanimo nga imo nang nabuhat tungod sa gasa sa Dios nga gihatag kanimo. Di ba? Ang first 3 gani sa 7 gifts of the Holy Spirit, di ba? Wisdom, understanding, and knowledge. So sa ato pa, kanang naa nato, gasa na sa Dios. Di ta angayan, pero tungod sa gugma sa Dios, gihimo kitang sa Dios nga takos nga mudawat ni anang maong gasa. Ikaduha mga igsuon, sa imo sang pagpadayon sa misyon, sa imong pagboluntaryo, ilabi na diha sa pagpangalagad, sa katilingban, sa simbahan, sa pamilya, kinahanglan makat-on yun ta nga ang gasa sa Espiritu Santo maugyoy mo patigbabaw diha sa tong tagsatag sa kakaugalingon. Aron kung ugaling usab, nga naay mga higayon nga sa atong pagbuhat sa misyon ni Kristo dinhi sa atong katilingban, sa atong panahon karon. Kung ugaling dili kita dawaton, kung ugaling masakitan kita, kung ugaling na mga butang nga dili nato masabtan, kung ang gasa sa Espiritu Santo maoy atong pa kung anong yun, paggiyahon ka na to, muingon yun, nga paubos lang. Pag-ampo, salig nga to sa Dios. Pero kung ang Espiritu tunto na gani mo hari diha sa tong kaugalingon, muingon dayon nga ay undang na lang oy. Ngano man, awa man kay angay ana. Ngano man, i-discourage ta sa Espiritu tunto. Pero ang Espiritu Santo mo encourage gayud kanato to continue sa ato ang mission. Mao na nga nindot kaayo kung permitang connected ngadto sa Ginoo.
ug mapahinumduman sa ta kung kanunay tang connected ngadto sa Ginoo unya sa atong pagpadayon sa misyon ni Kristo walay mutuo kanato ibaliwala lang ta. Mapahinumduman na to ang atong kaugalingon nga kung sa matag higayon nga dili ta dawaton diha ba sa atong trabahoan, diha sa pamilya, diha sa atong katilingban, kung dili ta dawaton, dili ta paminawon, dili ta maluya nganuman kay mapahinumduman man ta nga ang wala nila dawata dili ang imong kaugalingon kundi ang Dios. Kay nganuman nagsangyaw man ka dili sa imong kaugalingong kinabuhi. Dili man ang imong kaugalingong mga achievements ang imong gisangyaw kundi ang gugma man sa Dios. So kung wa ka dawata dili day ikaw ang wala gidawat kundi ang Dios. Katapusan sa introduction. Diha sad sa atong pagkamisyonero mga igsuon, usahay tingali mo ingon ta padre, kinahanglan basad nga sama sa mga misyonero kaniadto nga atong mahibaluan, sama sa mga Espanyol nga mianhi gayod sa ato ang kapupudan o sa atong yutang na tawhan aron pag-Christianize kanato. Kinahanglan ba usab padre nga kaming mga kanang Kristiyanos mangadto usab sa laing dapit aron pagsangyaw kang Kristo. Unya maglisod mami anak padre kay naami pamilya, naami trabaho. Unsaon man aron ako usab mamahimong misyonero. Di man bisag asa ta naatay misyon. Wala na kinahanglanan nga moadto patag laing dapit. Bisan diha sa pamilya. Anak ta mo sugod sa pamilya. Mga ginikanan, ang misyon niyo sa iyong mga anak, ang pagtudlo kanila, ang paggiya kanila, ang pagtudlo kanila nga makat-on sila sa paghigugma sa Dios ug makat-on sila nga mahadlok sa Ginoo. Dili tungod kay mahadlok sila kay ang Ginoo mohatag kanilang punishment, kundi mahadlok sa Ginoo, mahadlok mo batok sa mga kasuguan sa Ginoo tungod kay nasayod sila nga ang Dios gugma og dapat lang og angayan nga higugmaon. Nya kinsay mo tudlo ni ana ngadto sa mga kabataan kamong mga ginikanan. Kamoy unang misyonero o misyonera sa inyong mga anak. Alang sad sa mga batanon, bisan tuod ani ara kita dinhi naglibot-libot sa ato ang dapit. Anaa gyapon tay mahimo nga misyon. Unsa may misyon ang kining pagbarog sa unsay kamatuoran nga gitudlo ni Kristo o padayong gitudlo diha sa simbahan. Pananglitan, ilabi na sa mga batanon, kung naatay nasayran ta nga atong amigo o amiga, kus dili na mutahod sa mga ginikanan, pagkanindot unta nga mamaisugon ta sa pagsulti nga kinahanglan nga mutahod ka sa imong inahan, mutahod ka sa imong amahan. Kay maunay sugo sa Ginoo, tahura ang imong ginikanan. Og ilabi na sa atong panahon karon, ilabi na kanabang nauso na kaayo, murabag common na lang kaayo ang kanang premarital. Pagkanindot unta nga isip binunyagan, isip na kadawat sa gasa sa Espiritu Santo, panahon sa bunyag, pagkanindot unta nga aduna kitay kaisog sa pagsulti nga kana siya dako gayong sala. Dili tungod kay mo ingon dayon ta nga ay sus, padre mao naman ay naandan, mao naman ay usuron, go with the flow lang ta. Pagkanindot unta mga igsuon nga makat unta to counter flow. Aron
ang kamatuuran nga dala ni Kristo mapuy-an gayod diha sa ato ang pamilya o sa ato ang katilingban. Kung pananglitan, ka na bang naatay masayran nga naigibuhat nga dili maayo, ilabi na diha sa kanang social media. Pagkanindot unta mga igsuon nga makat-on sadta sa pagbadlong. Usahay makisawsaw raman ta. No, nindot mo sa kiisawsaw gid no? Pero pagkanindot unta nga isip batan-on kamauta nga mobarog unsay tinuod. Tinuod mo nga makaingon ta, ay padre mag-enjoy rami uy kay minsan lang sana sa pigrulak. Sana minsan lang kami bata, no? Di ba mo na spigrulak, no? Pero lahi man sa to, lahi itong... Basta, minsan lang kami bata, di ba? Mo na, yes, mag-enjoy man ta. Wa man tingali ka na bang ako kung pangtanon ko ninyo, ay ganahan kay kung mag-enjoy, ay. Pero mangutana sa ta, sa atong kaugalingon, sa atong pag-enjoy, wa ba ta makalapas sa mga sugo sa Ginoo? Sa atong pag-enjoy, pananglitan mag-enjoy ka, wa ba ka naka sa imong pag-enjoy? Wa ba kay ginikanan nimo nga naghilaksan? Ikaw nag-enjoy, pero imong ginikanan naghilak. Tinuod ba na nga kalipay? Kay ang tinuod nga kalipay, mga igsoon, nagmalipayon ka, ang imong pamilya nagmalipayon usab, o ang tibuok katilingban nagmalipayon. Maunay tinuod nga kalipay. Dili kay ikaw nalipay, ang imong inahan, naguol. Ang imong mama, imong papa, naguol. Kay perting paning kamot, ikaw sad perting paning kamot og laag. So, pag ganindot unta, misyon man ni nato, yung makamautang mo badlong. Unya kung badlongon ta, mamadlong ta, ang atong badlongon usahay, dili din tay isalikway ta nila, unya dili din ta nila igno din ta, wag tangon ta sa circle of friends. Kung sari kong tambag ana, hinumdum pa mo sa tambag nako kung wag tangon mo sa circle of friends. Hinumdumi, napay triangle, napay square, oblong, ug uban pa. No, kadaghan na ngan mong pawili man gyud kag circle, no? Kung napay laing na shape nga atong mabalhinan. So mo na ha, mao ginay maning kamutan nato ang atong misyon. Og kana sang isip usa ka katilingban. Pag kanindot unta mga igsuon nga ang misyon, doon na sa tayo misyon, kinilang misyon sa pagpaminaway. Kaysa ato rong panahon, tungod tingali sa kamoderno na sad, wala na tayo panahon sa pagpaminaway sa atong mga silingan, sa atong pamilya. Kadtong tingali naka-experience man po mo ni ini, ako naka-experience man ko, una katong Yolanda, after sa Yolanda, way signal. Unya ang mga TV, wasamot na, nangaguba, wa may kurente. Unsay nindot nga akong nakita ni adto? Ang mga silingan, manggawas balay, oy. Iya, magchika-chika, magpangumustahay. Gani, dihi usa ka foreigner, ning ingon gyud ako, padre, naglibog, sa iyang gingon pamurag, naglibog kuno siya. Kay kung sa lain pa kunong nasod to nahitabo, pero tinandaghanang din ang magtingog, daghan kayong mga na-depressed, daghan kayong sana mga natruma, pero niingon siya. Pero kamong mga Pilipino, makaako gyud pug katawa. Ngano man, kay sa imong paggawas sa balay, makakita ka ba nga wa ka naginusara sa imong problema. Pero pagkahuman ning siga na nanay kuryente, balik na sa taglumlum sa atong kaugalingong kwarto, sa atong kaugalingong panimalay, nawagtang na ang sharing-sharing. Di ba? Dito sa Bantayan, Yolanda man, diri kay si Tita Udit man din ini. O no? So muna nga, so kung atong tanawon, nga something good nga mahitabo di ay, kung na ay pagpaminaway. Unya, bisan tuod kanang wala kay matambag, pero ang imong pagpaminaw, dako na kinanimong mahatag. Kaya nga naman, ang tao nagkinahanglan baya o gadunay maminaw. Di ba? So mga God, until now, buhi pa man ang programa nga kini ang akong suliran.
O di ba? Pero ngano para nako mga igsoon kanino, nindot kay na sigud siya ba? Ang intro lang daan, catching na kayo ang intro. Di ba? Kuan lang gamay na sa intro. Sa atong paghimugso ning kalibutan, gikaluhaan ta daag suliran, ang suliran mo ikabahin sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi, apan dunay suliran nga dili mo makabuot nga ikaw ra nagkinahanglan kag kaabag nini ug tungod niini na tawo kini atong sugilanon nga kini ang akong suliran, mga minubong drama nga matapos lamang sa usa ka hugna gikan sa mga sulat nga akong nadawat busa kung kumo dunay suliran sulata kini, di ba? Mao man na siya. Ya, mubo na yung kaayo ba ya? Kung imo nang usisahon, mubo na yung tambag. Pero nganong ganahan mata, muminaw niya ana, kay usahay, ang ilang problema, makarelate ta. Di ba? Naimingon din, kining imong problema, kanang Joel, punto legal kini, tanglit ako usamang kaabogada, ato sa ning hatagag katinawan, pero sumpay din, apan, sa dili pa nato sawaan ang imong problema, imong suliran, ato sa ipaibaw nga ang simple bulakaw, pardog tabunok, nagopil sa kursong midwifery, ang pigulak, may number 1 lawag sa baboy sa Kabisayan ug Mindanao. Unya dahi human tambagan ni kag 1 minute, ini kahuman, hilak-hilak sa din ta maminaw. Ngano man, kay usahay makarelita. Unya, nganong ako minisang gi-share mga igsuon, na ay mga problema tingalino nga, kana bitawng sa akong mga kasinatian kanang pagpaambitay, naagidaghang makaingon nga, kanang mo ingon siya, sus, gatuo kog ang akong problema mo na pinakabugat nga problema, pero kamas dako pa di siya problema, pero iyang nakaya. Ako ka, nga di ni nako makaya, na amay Dios. So kanindot no, nga dunay pagpanaambitay. Mo na nga karong adlaw, dito sa lungsod, dunay trainers training sa BEC. Mo nang nagpadala tag mga 7 ka mga batanon o mga 11 man tingalito ka mga hamtong, di lang to tawag og tiguang, no? Ug unya kato sila mao toy ato uniyang inikahuman magplano penetrate ngadto sa mga naglain-laing kapilya ato gayong buhion ang gagmayng katilingban, ang BEC. Magpaminaway ta. Nganong ako kung maghisgot at BEC, o say, mga unahon na to, alang rin sa mga idaran. Pero nganong ako manggipakuyugan sa mga batanon, aron aduna sa mga batanon, nga mo cater para sa mga batanon. Kay usahay ang mga tigulang, di naman kasabot sa mga batanon. No? Usahay gani, masuko lang dahil, mayon nga, na ako'y crush, masuko dahil mo, no? Na mga ginikanan, ay magsuko in taon, no? Kung yung mga anak mo gisgot, na ako'y crush, nga naman, ning agi biya sa mga crush. Pero mo na nga naman nga ako ni siyang gishare mga igsuon, mao man ka na bang ang gasa sa pagpaminaway. Unya kun atong tan-awon sa kinabuhi ni Kristo, ning anhi siya sa kalibutan, aron sa pagpaminaw biya nato. Ug mo na itong tingwaon, atong padayonon ang misyon ni Kristo. Amen. Sige, nindog tayo. Maghiusa kita karon sa pagbag-o sa atong pagtuo, tanayin. Nagatuwa ko sa Diyos Amahan, magagagahom sa tanan. Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katuluka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Pasiluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Dios aron ang iyang espiritu mahimong buhi dinhi kanato ug sa tibuok simbahan. Muingon kita, Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang simbahan, magmaisugong sunod sa pagiya sa Espiritu Santo. Samtang sundo niya ang mga timailhan sa atong kapanahunan karon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang Espiritu ni Kristo mudala ngadto sa kahiusahan kanilang tanan,
nga gihinganlan sa ilang kaugalingon nga mga Kristohanon. Magampo kita sa Ginoo. Ang Espiritu. Nga ang Espiritu Santo maghiusa sa tanang kanasuran sa kalibutan, diha sa panaghigalaay o sa matinud-anong pagtinabangay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka na mo ang imong Espiritu. Nga ang mabagho ang Espiritu mulamdag sa unahuna og mudasig sa kabubuton nila nga wala na magbansay sa ilang Kristohanong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka na mo ang imong Espiritu. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka na mo ang imong Espiritu. Nga magkahiusa ang atong kasing-kasing ug ang atong kalag, kita nga mamati sa Espiritu nga nagsulti kanato ug diha sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, nagpasalamat kami kanimo kay imong gipadala ang imong Espiritu. Nangayo kami kanimo Ginoo, hatagi kami sa iyang kusog o sa iyang kaalam, aron panahon sa mga pagsulay o mga pagtintal, mo saksi kami sa imong kamatuuran o sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Ihalad
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton sa Diyos Amahan, magagagahom sa tanayin. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo kanamo bahin sa misteryo nining sakripisyo ug magpadayag kanamo sa tanang kamatuoran kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magdahig kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop pinaagi sa pagpakigambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak og sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagabanhaw. Dining adlaw sa pagsugod sa pagahimugso nga simbahan gipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa og matuod nga Dios o gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tao mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapag tuo. Ug busa taliwala nining kalipay sa Pasko sa pagabanhaw nagsadya ang tibuok kalibutan. Ug uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos ganikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo mipikas mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang ako ang lawas, itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini. Hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubang o mo alagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan, gamito na to ang pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuon. Dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, pagbalik ni Hesus Kristo, amo ang manunubos.
Ginoong Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdait manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Ito ko ang ayong makalawat kanimo, apan pamulong lamang o mamayo ako.
Magampo kita. O Diyos nga naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit, bantayi ang grasya nga imong gihatag, magtubuon ta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo, ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat, alang sa among kalawasang tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita. Langit no mga amahan, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Kristo nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya. Dawata og medisyoni kining mga kabataan nga niya karon sa mga tubangan. Panalipdi sila batok sa mga dautaan sa katalagman ug sa sakit. Aron sa kanunay magdaig sila kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amahan namo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Na haladang misa, dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo.